Gipagawas na sa Mandaue City Hall ang resulta sa drug test nga gipahigayon sa mga personnel sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kung team Upat ang nagpositibo. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, girelista sa Mandaue City Hall ang resulta ni atong surprise drug test sa mga personnel sa team kundi na miligro ang trabaho niining mga nagpositibo. Enero 13 gipaubos sa kinalit nga drug test ang mga traffic enforcers ug mga personnel sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kon team. Gikan sa kinatibukan nga 244 ka mga personnel, moabot sa 200 ang napaubos sa test. Karong adlaw gipahibaw sa City Hall ang resulta. Upat ka personnel ang positibo. Hinuon ang maong resulta ipaubos pa sa confirmatory testing. Gipaabot pa kini aron maoy mamahimong basihanan sa hingpit nga mga lakang nga himuon sa dakbayan. Kung magpositibo gihapon sa confirmatory test, namiligro ang ilang trabaho. Matod ni Attorney John Edu Ibanez, Executive Secretary, kung job order ang status sa empleyado, dili na i-renew ang kontrata. Apan kung regular employee, may proseso nga subayon. I believe Manila ang confirmatory. So ibalik na sa na diri nga og nga na-confirm na gyud dito na nato ipagawa sa ato penalty. Ang mga absent nga personnel sa pagpahigayon sa testing mipaubos ra kuno sa drug test sa lain nga adlaw. Apan may duha nga nibalibad ug wala nagpa-test ug kinisab ang giingong wala nag-renew sa dakbayan. Mausab man gud ang ato ang pangunahuna ba labi na og magumon bitaw tang inana. So diri sa panarbaho sa ato ang public service di gid maayo nga musud tang inana nga bisyo. Ang lakang gihimo sa syudad sa gitinguha nga drug-free workplace ug may pahimangno sila sa tanan nga mga empleyado sa dakbayan. Karong tuiga, Bob, kini ang una nga departamento sa Mandaue City Hall nga napaubos sa surprise drug test. Matod ni Ibanez, laumi ang uban pa nga mga departamento sa pagpahigayon nila sa kinalit nga testing. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.